Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod nga gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang tinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simulan, sa langit mo mga, magilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaranyay kailan ang may magdidinig. Luwa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masiglakon, malipayon, pagpano sa kataon. Magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, ang natawan. Isag-usap ang kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang among natawan. Isag-usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na! Magkat-o na kita! Karong buntaga, magkat-o kita bahin sa pagila nga ang gidaghanon sa mga butang sa usa ka hugpong dili mausab, bisan mausab ang pagkahanay niini. Mga bata, sa dili pa kita magkat-on sa atong bag-ong leksyon karong adlaw, buhata una ang anaa sa unang pahina. Diha inyong makita ang mga linya nga adunay nakasulat nga imong ngalan, nga adunay putol-putol nga linya. Subayang kini aron imong masulat ang imong kaugalingong ngalan. Sige, magsugod ka sa unang linya. Ug kung natapos na og sulat ang unang linya, isunod pagsulat ang ikaduhang linya. Ug kung natapos na nimo ang ikaduhang linya, isunod ang ikatulo o katapusan nga linya. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nabuhat, maayo! Mga bata, tan-awa ko ninyo. Aduna ako'y usa ka hugpong o set sa mga botilya nga naa sa akong atubangan. Tan-awa ninyo mga bata. Ako kininggihan ay pag-ayo. Karon mga bata, ako kining ipon. Usa, duha, tulo. Akong usbon pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo. Adunay tulo ka botilya sa hugpong o set mga bata. Tan-awa ninyo pag-ayo.
Ako karon nga usabon ang pagkahanay sa mga botilya. Tan-awa mga bata, ako nang nausab ang pagkahanay sa mga botilya. Karon mga bata, akong ihapon pag-usab ang mga botilya. Usa, duha, tulo. Akong usbon pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo. Aduna gihapoy tulo ka botilya. Karon mga bata, ako na usab-usabon ang pagkahanay sa mga botilya. Mga bata, ako nang nausab ang pagkahanay sa mga botilya. Ako kining iphon mga bata. Usa, duha, tulo. Ako usbon pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo. Aduna gihapoy tulo ka botilya. Mga bata, ang gidaghanon sa botilya nga tulo, wala mausab bisan pa man nga akong giusab ang pagkahanay niini. Akong usbon mga bata, ang gidaghanon sa botilya nga tulo, wala mausab bisan pa man nga akong giusab ang pagkahanay niini. Karon mga bata, na ako ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Karon mga bata, ang atong buhaton, atong ilhon, ang gidaghanon sa butang o hugpong o set sa mga butang nga dili mausab bisan pa man nga mausab ang pagkahanay niini. Adunay mga hugpong o set sa baso nga akong gianda mga bata. Karon, ato kining ipon. Magdungan kita sa pag-ihap mga bata. Sige! Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka baso sa usa ka hugpong. Karon, atong utruhon pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima. Karon, akong usabon paghanay ang mga hugpong sa baso. Okay, magdungan ta sa pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima. Atong usbon sa pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima. So mga bata, wala mausab ang gidaghanon sa mga baso o set sa mga baso bisan pa man nga atong giusab ang pagkahanay niini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay. Ato na pupusbon sa paghanay ang mga baso mga bata. Okay, karon, atong iphon mga bata. Usa, duha, tulo, Upat, lima. Atong usbon sa pag-ihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima. Wala mausab ang gidaghanon sa baso. Bisan pa man nga atong giusab paghanay ang baso. So ang usa ka hugpong sa baso, wala mausab ang gidaghanon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Eh, ang atong nakatunan karon mga bata, nga ang usa ka hugpong sa butang, dili mausab ang gidaghanon, bisan pa man nga atong giusab ang pagkahanay niini. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata,
Paklia ang inyong self-learning material sa ikaupat na pahina. Diha inyong makita ang hugpong o set sa mga tabanog. Nga gihan ay sulod sa duha ka kahon. Karon, iha pa ang gihan ay nga mga tabanog sa unang nga kahon. Ug atuba nga ang imong papa, mama, ate o kuya o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay og isulti kini. Pa, adunay upat ka tabanog nga anaa sa unang kahon. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, iha pa usab ang ikaduhangahan ay sa mga tabanog sa ikaduha nga kahon. O isulti kini. Pa, aduna gihapoy upat ka tabanog. Wala mausab ang gidaghanon sa mga tabanog. Bisan na usab na ang pagkahanay ni ini. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo mga bata! Para sa inyong unang nga buluhaton, tun-i ang matag set o hugpong sa mga butang nga anaa sa matag kulong. Pangitaa ang pares nga hugpong sa mga butang nga anaa sa set A ngadto sa set B. Isumpay ang set o hugpong nga nagpakita sa maura nga gidaghanon pinaagi sa pagsulat og linya. Alang sa inyong dugang nga pagkat-on, butangi og check ang kahon kung ang pares nga hugpong o set sa mga butang nagpakita sa maura nga gidaghanon og ikis kung wala. Og dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ray. Dali na, magkat-on na ta sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bagong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short E sound. Andama og paklia ang inyong RBI learning materials sa English reading. Lesson 19, page 91. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short E. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang I ug T. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga il. Tudlua ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang B nga adunay tingog nga B. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga B. It. Bit. Akong usbon mga bata. B. It.
bit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, bit. Balikon ta sa makausa mga bata. It, bit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, bit. Maayo. Karon, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga P. It, pit. Akong usbon mga bata. P. It, pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. P. It, pit. Balikon ta sa makausa mga bata. P. It, pit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga it, lit. Akong usbon mga bata. It, lit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, lit. Balikon ta sa makausa mga bata. It, lit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, lit. Maayo. Karon, tudloa ang ikaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga S. It, sit. Akong usbon mga bata. S. It, sit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. S. It, sit. Balikon ta sa makausa mga bata. S. It, sit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang S. It, sit. Sakto! Karon, tudloa ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang W nga adunay tingog nga W. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga W. It, wit. Akong usbon mga bata. W. It, wit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. W. It, wit. Balikon ta sa makausa mga bata. W. It, wit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang W. It, wit. Maayo! Karon, tudloa ang ikaunom nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang H nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga it, hit. Akong usbon mga bata. It, hit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. It, hit.
Balikon ta sa makausa mga bata. It, hit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang it, hit. Sakto! Karon, tudloa ay kapito nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang K nga adunay tingog nga K. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga it, mahimo kini nga K, it, kit. Akong usbon mga bata. K, it, kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. K, it, kit. Balikon ta sa makausa mga bata. K, it, kit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang K, it, kit. Sakto! Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung saon nako kini pagbasa. Bit, pit, lit, sit, wit, hit, kit. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bit, pit, lit, sit, wit, hit, kit. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata! Karon, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 92. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Hit the ball. Akong usbon mga bata. Hit the ball. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Hit the ball. Balikon ta sa makausa mga bata. Hit the ball. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang hit the ball. Sakto! Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Dig a pit. Akong usbon mga bata. Dig a pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Balikon ta sa makausa mga bata. Dig a pit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang dig a pit.
Maayo. Karon, tudloa ang katulong linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Lit the candle. Akong usbon mga bata. Lit the candle. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Lit the candle. Balikon ta sa makausa mga bata. Lit the candle. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang lit the candle. Sakto! Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Sit on a mat. Akong usbon mga bata. Sit on a mat. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sit on a mat. Balikon ta sa makausa mga bata. Sit on a mat. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang sit on a mat. Maayo! Karon mga bata, tudloa ang ikalima nga linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. With the. Akong usbon mga bata. With the. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. With the. Balikon ta sa makausa mga bata. With the. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang with the. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikapito nga linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. In the kit. Akong usbon mga bata. In the kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. In the kit. Balikon ta sa makausa mga bata. In the kit. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang in the kit. Sakto! Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong RBI learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Tudloa ang number 1 ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. The boys hit the ball. Akong usbon mga bata. The boys hit the ball. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The boys hit the ball. Balikon ta sa makausa mga bata. The boys hit the ball. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the boys hit
the ball. Sakto! Karon, tudloa ang number 2 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. Father and I dig a pit. Akong usbon mga bata. Father and I dig a pit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Father and I dig a pit. Balikon ta sa makausa mga bata. Father and I dig a pit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Father and I dig a pit. Sakto! Karon, tudloa ang number 3 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. She sits on the mat. Akong usbon mga bata. She sits on the mat. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. She sits on the mat. Balikon ta sa makausa mga bata. She sits on the mat. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang She sits on the mat. Maayo! Karon, tudloa ang number 4 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. There are toys in a kit. Akong usbon mga bata. There are toys in a kit. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. There are toys in a kit. Balikon ta sa makausa mga bata. There are toys in a kit. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Father and I kill the rats. Sakto! Karon, tudloa ang number 5 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. Jet and Matit lit the twigs. Akong usbon mga bata. Jet and Matit lit the twigs. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Jet and Matit lit the twigs. Balikon ta sa makausa mga bata. Jet and Matit lit the twigs. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Jet and Matit lit the twigs. Maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 93. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Matit and Jet. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata.
Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Matit and Jit. Matit and Jit are twins. Matit and Jit are with kids. They have a kit. Matit gets 2 mats in a kit. Matit and Jit fit the meat. Jit and Matit get a pin and dig a pit. Jit and Matit are happy. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 94. Lantawa ang hulagway sa wala ug banlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 95. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron mapurma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! ESP Grade 3. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 3 mao ang pagmintinar sa kalimpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo ug pag-apil sa buluhaton sa panimalay ug kalikupan. Importante nga imong mahibaluan ang saktong pagpanglimpyo ug pag-apil-apil sa mga buluhaton sa panimalay ug kalikupan aron mamintinar ang kalimpyo ug luwas nga komunidad ug inyong makatuna ng mga benepisyo niini sa atong komunidad ug sa kinatibuk ang kahimtang sa panglawas sa komunidad.
Inighuman sa atong leksyon, inyong mamintinar ang kalimpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo ug pag-apil sa buluhaton sa panimalay ug kalikupan. Sa dili pa kita magpadayon sa atong bag-ong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon mahitungod sa pagmintinar sa limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa hustong paglabay sa mga basura. Paklia ang inyong printed materials, pages 1 and 2. Mga bata, mao kini ang mga pananglitan sa saktong paglabay sa atong mga basura. Ilabay ang mga basura sa hustong butanganan. Ilain ang mga basura nga malata, dili malata, og magamit pa. Ibutang ang mga malata nga basura sa compost pit aron mamahimo kining organikong abono para sa mga tanom. Gamita pag-usab ang mga basura nga mapuslan pa. Ayaw sunuga ang mga basura tungod kay kini mamahimong hinungdan sa polusyon sa hangin. Ug ayaw ilabay ang mga basura sa kanal, sapa ug dagat tungod kay kini mamahimong hinungdan sa polusyon sa tubig. Karon atong hibaluan ang impormasyon mahitungod sa pagmintinar sa kalimpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo ug pag-apil sa buluhaton sa panimalay ug kalikupan. Hibaloi kini. Ang palibot nagalangkob sulod sa balay, palibot sa eskwelahan, sa dulaanan ug uban pa. Ang limpyo nga panimalay ug palibot naghatag og kahapsay sa hunahuna ug kabubuton alang sa maanindot nga panimuyo. Atong ampingan ang atong palibot aron usab masunod pa sa sumusunod nga henerasyon, makalikay sa mga sakit ug daghan pang mga kaayuhan. Ang kalimpyo o kahapsay sa atong panimalay o palibot adunay mahinungdanon nga papel sa atong pisikal o kahimsog sa panglawas maingon man sa atong kinatibuk ang kaayuhan. Mao kini ang resulta sa limpyo og hapsay nga palibot. Makahanggab og limpyo nga hangin. Makapahimsog sa panglawas. Makapahapsay sa panghuna-huna ug pamuyo. Mahuptan nato ang limpyo ug luwas ang komunidad pinaagi sa pag-apil sa mga buluhaton sa panimalay ug kalikupan sama sa mutabang sa pagpanglimpyo sa sulod ug sa gawas sa balay. Hugasan og maayo ang mga plato, baso ug kutsara kada human og kaon. I-disinfect ang balay aron malikayan ang pagdaghan sa mga bakterya ug virus nga maoy hinungdan sa mga sakit. Ilabay sa sakto ang mga basura pinaagi sa pag-segregate niini o paglain sa mga basura nga malata, dili malata ug magamit pa. Karon ato nang katunan ang pagmintinar sa limpyo ug luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo ug pag-apil sa buluhaton sa panimalay ug kalikupan. Paklia ang inyong printed materials, pages 4 and 5. Lantawa ang hulagway ug atong basahon ang pahayag. Nagtinabangay ang pamilya Antonio sa pagpanglimpyo sa ilang balay. Atong usbon pagbasa. Nagtinabangay ang pamilya Antonio sa pagpanglimpyo sa ilang balay. Nagmintinar ba kini sa kalimpyo ug luwas nga komunidad? Atong sutaon mga bata.
Ang pagtinabangay sa pamilya sa pagpanglimpyo sa balay, usa ka pamaagi aron mamintinar ang kalimpyo og luwas nga komunidad. Busa, atong butangan og check ang kahon. Adto na kita sa dugang nga pananglitan. Lantawa ang hulagway ug atong basahon ang pahayag. Si Jack, pataka lang og labay sa iyang mga basura tungod kay walay basurahan ang ilang balay. Nagkatag ang mga basura sa ilang sala, kwarto ug sa kusina. Baliko nato pagbasa mga bata. Si Jack, pataka lang og labay sa iyang mga basura tungod kay walay basurahan ang ilang balay. Nagkatag ang mga basura sa ilang sala, kwarto, ug sa kusina. Nagmintinar ba kini sa kalimpyo og luwas nga komunidad? Atong sutaon mga bata. Ang pagpataka og labay ni Jack sa iyang mga basura sa sala, kwarto ug kusina, usa ka hinungdan maong hugaw o gupot ang atong panimalay. Ang gibuhat ni Jack, wala nagmintinar sa kalimpyo og luwas nga komunidad. Busa, atong butangan og X ang kahon. Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, oras na para sa inyong mga buluhaton. Baklia ang pages 5 and 6 sa inyong printed materials. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. Araling Panlipunan, Grade 2. Ang atong leksyon karon sa Araling Panlipunan, Grade 2, mao ang pag-ila sa mga hiyas sa usa ka maayong leader. Importante kini nga matun-an kay kini makatabang kanimo nga mas makaila sa kinaiya o hiyas sa usa ka maayong leader ug mosuporta ka isip usa sa mga ginsakpan sa komunidad. Inighuman sa atong leksyon, inyong maila ang mga hiyas sa usa ka maayong leader. Karon, ato sang hibaluan ang mga impormasyon mahitungod sa usa ka leader ug ang mga hiyas sa usa ka maayong leader. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Hibaloi kini. Ang usa ka organisadong komunidad gidumala og mga leader. Ang mga leader gibotaran o gipili sa mga tawo aron modumala sa paghatag sa panginahanglanon nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Ang usa ka leader mailhan pinaagi sa iyang maayong panerbisyo sa iyang giinsakpan uban sa iyang mga miyembro. Dugang pang mga hiyas sa usa ka maayong leader mao ang matinabangon. Ang matinabangon nga leader anda motabang ug moamuma sa iyang mga ginsakpan. Maduulan. Ang maduulan nga leader maduulan sa iyang mga ginsakpan sa tanang panahon, madato man o mapobre. Maligdong. Ang maligdong nga leader matinud-anon sa iyang pagpanerbisyo ug naglikay sa mga sayop nga binuhatan.
Mahigalaon. Ang mahigalaon nga leader maayong motinguha sa tanang tawo sa komunidad. Maalamon. Ang maalamon nga leader dako ang kahibalo sa mga ordinansa ug mga balaod. Karon, ato nang tun-an ang pag-ila sa mga hiyas sa usa ka maayong leader. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Mga bata, diha sa sulod sa kahon, atong mabasa ang mga hiyas sa usa ka maayong leader nga mao ang matinabangon, maduulan, maligdong, mahigalaon, ug maalamon. Karon, atong basahon ang unang pahayag sa unang pananglitan ug atong iluhon kung unsa nga hiyas ang gipasabot niini. Ang among barangay kapitan naghatag og mga pagkaon sa pamilya nga nasunugan. Atong usbon pagbasa. Ang among barangay kapitan naghatag og mga pagkaon sa pamilya nga nasunugan. Unsa man nga hiyas o kinaiya sa usa ka leader ang gipasabot sa pahayag. Kung ang inyong tubag mao ang matinabangon, sakto! Mga bata, ang paghatag og mga pagkaon sa pamilya nga nasunugan nagpakita nga siya matinabangon. Usa sa kinaiya sa maayong leader mao ang matinabangon. Ang matinabangon nga leader andam motabang ug moamuma sa iyang mga ginsakpan. Busa, atong isulat ang pulong matinabangon sa linya. Karon adto na pud kita sa ikaduhang pananglitan. Diha sa sulod sa kahon atong mabasa ang mga hiyas sa usa ka maayong leader nga mao ang matinabangon, maduulan, maligdong, mahigalaon, ug maalamon. Karon, atong basahon ang ikaduhang pahayag ug atong ilhon kung unsa nga hiyas ang gipasabot niini. Naay duha ka managsilingan nga nag-away. Gihusay kini sa leader gamit ang pamaagi nga nasulat sa balaod. Atong usbon pagbasa. Naay duha ka managsilingan nga nag-away. Gihusay kini sa leader gamit ang pamaagi nga nasulat sa balaod. Unsa man nga hiyas o kinaiya sa usa ka leader ang gipasabot sa pahayag. Kung ang inyong tubag mao ang maalamon, sakto! Mga bata, ang paghusay sa leader gamit ang pamaagi nga nasulat sa balaod sa duha ka managsilingan nga nag-away, nagpakita nga siya maalamon. Usa sa kinaiya sa maayong leader mao ang maalamon. Ang maalamon nga leader dako ang kahibalo sa mga ordinansa ug mga balaod. Busa, atong isulat ang pulong maalamon sa linya. Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong mga buluhaton. Paklia ang pages 3 and 4 sa inyong printed materials.
Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. MTB Grade 2. Ang atong leksyon karon sa MTB Grade 2 mao ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong obligasyon. Importante kini nga maipahayag imong tinguha sa hustong paagi aron ang tumong sa imong pagpaningkamot pag-ayo matuman. Inighuman sa atong leksyon, inyong magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong para masaysay ang imong obligasyon. Karon, paklia ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, ang paggamit og husto nga ekspresyon nga pulong usa ka epektibo nga pagpadayag sa atong mga gusto nga mensahe. Ang obligasyon mao ang mga angay buhaton aron makab-ot ang atong paglaom. Mga bata, mao kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon. Maningkamot ko, magtinarong ko, kinahanglan ko nga. Aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga pulong. Karon, atong kat-unan ang paggamit og angay nga ekspresyon sa pulong para masaysay ug mapakita ang imong obligasyon. Paklia ang inyong printed materials, pages 1, 2, 3, and 4. Pananglitan mga bata. Akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Akong balikon mga bata. Akong obligasyon ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Mga bata, ang gibadlisan nga mga pulong nga mao ang makapasar ko sa akong pag-eskwela ang imong obligasyon base sa atong pananglitan. Ani usab ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga pwede nato gamiton. Maningkamot ko, magtinarong ko, kinahanglan ko nga. Sa atong pananglitan, gamiton nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang maningkamot ko. Mga bata, sa pagsaysay sa imong obligasyon, gamiton nato ang sumbanan nga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon, dungagan sa pulong nga aron, dungagan na pod sa imong obligasyon. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang mga pulong nga maningkamot ko. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko. Dayon, sumpayan nato sa pulong nga aron. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko aron. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong obligasyon. Base sa atong pananglitan, ang imong obligasyon mao ang makapasar ko sa akong pag-eskwela. Mamahimo na dayon kining maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Karon, ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong obligasyon pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela.
Akong balikon mga bata. Maningkamot ko aron makapasar ko sa akong pag-eskwela. Karon, adto na pud kita sa ikaduhang pananglitan. Paminawan ninyo mga bata, kay ako kining basahon. Akong obligasyon ang makatabang sa akong pamilya. Akong balikon mga bata. Akong obligasyon ang makatabang sa akong pamilya. Mga bata, ang gibadlisan nga mga pulong, mao ang makatabang sa akong pamilya. Ang imong obligasyon base sa atong pananglitan. Ani usab ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga pwede nato gamiton. Maningkamot ko, magtinarong ko, kinahanglan ko nga. Sa atong pananglitan, gamito nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang magtinarong ko. Sa pagsaysay sa imong obligasyon, gamito nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon, dungagan sa pulo nga, aron. Dungagan na pod sa imong obligasyon. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang mga pulo nga, magtinarong ko. Mamahimo na dayon kining, magtinarong ko. Dayon, sumpayan nato sa pulo nga, aron. Mamahimo na dayon kining, magtinarong ko, aron. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong obligasyon. Base sa atong pananglitan, ang imong obligasyon mao ang makatabang sa akong pamilya. Mamahimo na dayon kining, magtinarong ko aron makatabang sa akong pamilya. Karon, ato nang isumpay ang mga pulo nga atong nasulat, pinaagi sa sumbanan, aron makasaysay na kita sa atong obligasyon, pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Magtinarong ko aron makatabang sa akong pamilya. Akong balikon mga bata. Magtinarong ko aron makatabang sa akong pamilya. Nasabta na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, para sa inyong buluhaton, paklia ang inyong printed materials, pages 4, 5, and 6. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. English, Grade 1. Ang atong leksyon karon sa English, Grade 1, mao ang paggamit sa mga pulong nga may kalabutan sa komunidad. Importante nga makat-o niini nga leksyon aron makahibalo ka bahin sa imong relasyon sa imong komunidad. Pagkahuman sa atong leksyon, inyong magamit ang mga pulong nga may kalabutan sa komunidad. Sa dili pa ta magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon mahitungod sa paggamit sa pulong nga may kalabutan sa eskwelahan. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Let's read sentence number 1. Mrs. Lim is my teacher in grade 1. Atong usbon mga bata. Mrs. Lim is my teacher in grade 1.
Mga bata, we use the word teacher in the sentence. This word is related to school since a teacher is a person who teaches in school. Now let's read sentence number 2. The pupil writes his or her homework. Atong Usbon. The pupil writes his or her homework. Mga bata, we use the word pupil in the sentence. This word is related to school since a pupil is a person who attends school. Now, let's read the information about the community and the words related to it. Kindly open your printed materials, page 2. Mga bata, community is a group of people living in the same place or having a particular characteristic in common. There are words related to community such as neighbor, fisherman, doctor, nurse, dentist, policeman, farmer, carpenter, baker, and etc. Now, let us know each of them and how they help us. Number 1. Neighbor. A neighbor lives near our house and helps us in time of danger and in need. Number 2. Farmer. A farmer provides farm products. Number 3. Carpenter. A carpenter makes houses, tables, and chairs. Number 4. Policeman. A policeman keeps peace and order. Number 5. Fisherman. A fisherman catches fish and other aquatic animals. Number 6. Teacher. A teacher teaches children to learn good things. Number 7. Baker. A baker bakes bread and cake. Number 8. Doctor. A doctor cures sick people. Now, let's study how to use the words related to community. Kindly open your printed materials, page 3. We will use the words related to community such as neighbor, farmer, policeman, carpenter, teacher, doctor, and etc. Mga bata, look at the picture. Diha inyong makita ang usa ka lalaki nga naghawid og pasol og isda. Karon paminawan ninyo kini mga bata. My uncle is a blank. Akong usbon. My uncle is a blank. Mga bata, what word related to community should we use to complete the sentence? Is it A, fisherman, B, mother, or C, farmer? If your answer is letter A, fisherman, very good mga bata!
Mga bata, base sa gipakita sa hulagway, diin ang lalaki naghawid og pasol og isda, maingon nato nga siya usa ka mangingisda o fisherman. So, we will use the word fisherman to complete the sentence. Mga bata, as you can see, letter A is encircled. This means that the word fisherman is used to complete the sentence. It is the word that is related to the community. Our sentence becomes, my uncle is a fisherman. Now look at the second picture. Diha inyong makita ang usa ka lalaki nga naghawid og martilyo ug nag-aswat og kahoy. Karon paminawan ninyo kini mga bata. He is a skilled blank. Akong usbon. He is a skilled blank. What word related to community should we use to complete the sentence? Is it A, teacher, B, carpenter, or C, principal? If your answer is letter B, carpenter, that's right! Mga bata, base sa gipakita sa hulagway, diin ang usa ka lalaki naghawid og martilyo og nag-aswat og kahoy, maingon nato nga siya usa ka panday o carpenter. So, we will use the word carpenter to complete the sentence. Mga bata, as you can see, letter B is encircled. This means that the word carpenter is used to complete the sentence. It is the word that is related to community. Our sentence becomes, he is a skilled carpenter. Nakuha na ba ninyo mga bata? Very good! Now let's proceed to your activities. Kindly open your printed materials, pages 4, 5, 6, and 7. Now, it's time for you to do your activities. Maukadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Music Grade 4. Mga bata, sa araw na ito, ating pag-aralan ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika at pagbasa sa piyesa. Mahalaga ang araling ito para malaman natin ang papataas at pababang himig ng awitin. Ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase ay isang kasanayan na kinakailangan upang matuto tayong basahin ang isang piyesa ng awitin. Pagkatapos ng aralin, kilalanin ang antecedent phrase at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika at pagbasa sa piyesa. Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 1.
Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang musika ay may mga musical phrases na nakakabuo ng isang period na magkakaugnay at nakabubuo ng isang musical idea o piece. Ang mga musical phrases ay may dalawang uri. Ang unang uri ay ang antecedent phrase. Ito ay may papataas na himig. Ang ikalawang uri ay ang consequent phrase. Ito ay may papababang himig. Ang period ay binubuo ng dalawang phrase, antecedent phrase at consequent phrase. Sa inyong printed materials, inyong makikita ang piyesa tungkol sa awiting Mary Had a Little Lamb. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang piyesa na inyong makikita sa inyong printed materials. Sa itaas na bahagi, inyong makikita ang antecedent phrase. At sa ibabang bahagi, inyong makikita ang consequent phrase. Ngayon, ating pag-aralan ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase. Pakinggan natin ang nursery rhyme na Row, row, row your boat. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Mga bata, ang awiting inyong napakinggan ay may antecedent phrase at consequent phrase. Base sa inyong napakinggan na awitin, anong liriko ng kanta ang may antecedent phrase? Mga bata, ang sagot base sa kanta ay ang liriko ng kanta na may antecedent phrase ay ang unang bahagi ng awitin. Makinig ng mabuti mga bata. Row, row, row your boat gently down the stream. Ito ang may antecedent phrase ng liriko ng kanta dahil sa bahagi ng kantang ito ang may papataas na himig. Susunod na tanong. Base sa inyong napakinggan na awitin, anong liriko ng kanta ang may consequent phrase? Ang sagot base sa kanta ay ang liriko ng kanta na may consequent phrase ay ang ikalawang bahagi ng awitin. Makinig ng mabuti mga bata. Merrily, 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 life is but a dream. Mga bata, ito ang may consequent phrase na liriko ng kanta dahil sa bahagi ng kantang ito ang may papababang himig. Ngayon mga bata, gamitin at pag-aralan naman natin ang musical piece o piyesa ng awiting Row, row, row your boat. Kilalanin natin ang antecedent and consequent phrases nito sa pamamagitan ng pagbabasa sa pattern ng mga nota nito. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang musical piece na inyong makikita sa inyong printed materials. Mga bata, ang unang bahagi ng musical piece ay may antecedent phrase at bawat antecedent phrase ay sinusundan ng consequent phrase. Malalaman mo na ang bahagi ng musical piece ay may antecedent phrase dahil papataas ang himig nito, samantalang ang consequent phrase naman kung ang bahagi ng musical piece ay may papababang himig. Tingnan mong muli ang musical piece ng Row, row, row your boat.
makikita natin na ang mga nota sa unang bahagi ay papataas. Ang antecedent phrase ay may papataas na nota at mataas ang nota nito sa dulong bahagi kung ikukumpara sa consequent phrase. Balikan mo muli ang musical piece. Makikita natin na ang mga nota sa ikalawang bahagi ay pababa. Ang consequent phrase ay may papababang nota at mababa ang nota nito sa dulong bahagi ng musical piece. Ngayon mga bata, nakilala na natin ang antecedent phrase at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika at pagbabasa sa piyesa. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 5, 6, and 7. Mga bata, para sa inyong drill 1, pakinggan ang awiting Mary Had a Little Lamb. Kilalanin ang antecedent at consequent phrases nito sa pamamagitan ng pagsulat ng liriko nito. Makinig ng mabuti mga bata. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Mathematics Grade 5. Today, we will learn in Mathematics 5 how to use different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fractions. This lesson is important because there are real-life problems or situations that can be solved through representation of mathematical expressions and equations. At the end of this lesson, you will be tested in using different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fractions. Before we proceed to our new lesson, we will have review on important things related to solving equations. Kindly open your printed materials on page 1. Algebra is a special branch of mathematics that deals with numbers, shapes, and letters. Algebra helps solve the mathematical equations and allows to derive unknown quantities. An algebraic expression is an expression that is made up of variables, constants, coefficients, and arithmetic operations. These are the different parts of the algebraic expressions. Let us consider an expression 5x plus 2y minus 3. Here, the parts of the expression are coefficients are 5 and 2. Constant is 3. Variables are x and y. Terms are 5x, 2y, and 3. Mathematical operators used are plus and minus. A term can be a number, a variable, product of two or more variables, or product of a number and a variable. An algebraic expression is formed by a single term or by a group of terms. For example, in the expression 3x plus y, the two terms are 3x and y. The numbers or variables that are multiplied to form a term are called its factors. For example, 5xy is a term with factors
5, x, and y. A coefficient is an integer that is written along with a variable, or it is multiplied by the variable. In other words, a coefficient is the numerical factor of a term containing constant and variables. For example, in the term 2x, 2 is the coefficient. The variables, which do not carry any number along with term, have a coefficient of 1. For example, the term 3x plus y, 3 is the coefficient of x, and y has a coefficient of 1. An equation is made up of expressions connected by an equal sign. 4x plus 2 equals 10 is an equation where 4x plus 2 is on the left side and 10 is on the right side of the equal sign. The equal sign between them indicates that the value on the left side is equal to the value on the right side. Algebra is a lot like arithmetic, but it includes unknown values and variables that we can solve for in the equations. In algebra, among the 4 basic operations, addition, subtraction, multiplication, and division, multiplication is special. It is considered as the default operation. That means, if no other arithmetic operation is shown between two symbols, then you can assume that they are being multiplied. The multiplication is implied. For example, instead of writing 3 times m, you can leave out the times symbol and just write 3m. Since no operation is shown between these two symbols, you know that you are supposed to multiply 3 and m. There are some cases in algebra where you still need to use a multiplication symbol. Whenever you need to show multiplication between two known numbers, you still have to use the times symbol, unless you use the parentheses instead. For example, instead of writing 6 times 2, you can just write open parentheses 6, close parentheses, open parentheses, 2, close parentheses. Now, let us read the information about our topic today. Kindly open your printed materials on page 2. An equation is a sentence in mathematics that contains an equal sign. The equal sign tells that the expression on the left is equivalent to the expression on the right. Example, 3 plus 4 equals 9 minus 2. 14 equals 1 plus 3 plus 5 plus 5. 2x plus 5 equals 10. An equation that contains a variable is neither true nor false until the variable is replaced with a number. A variable or unknown is represented by a letter which may take on different values. A constant is a fixed value that does not change. The solution of an equation is a number that makes the sentence true. The process of finding a solution is called solving an equation. In solving an equation, we can try the following. Number 1, write the equation. Number 2, group similar terms in one side. Number 3, perform the indicated operation. Number 4, simplify the answer. Number 5, check. Solving an equation means to find the value of the variable
which will make the equality statement true. A basic technique in solving equations is to place the variable on one side of the equation. However, some equations have more than one variable term, one on each side, such as 4c plus 17 equals 6c plus 5. To solve such equations, we must combine the variable and the terms to make it as a single term before we can truly find the value of the variable. To do this, we can try addition property of equality. If two expressions are equal to each other and you add the same value to both sides of the equation will remain equal. Add the same number on both sides. Subtract the same number on both sides. Example, 3 plus 6 equals 9. The expressions on each side of the equal sign are equal. So, we can add the same value to each side. 3 plus 6 plus 3 equals 9 plus 3. 3 plus 6 plus 3 equals 12. 9 plus 3 equals 12. 12 equals 12. Since each expression is equal to 12, adding 3 to each side of the original equation still results in a true equation. Multiplication property of equality. When you divide or multiply both sides of an equation by the same quantity, you still have equality. Multiply the same number on both sides or divide the same number on both sides. Example, 4 times 3 equals 12. If you multiply both sides of the equation by 2, you will still have a true equation. 4 times 3 equals 12. 4 times 3 times 2 equals 12 times 2. 4 times 3 times 2 equals 24. 12 times 2 equals 24. 24 equals 24. Since each expression is equal to 24, multiplying 2 to each side of the original equation still results in a true equation. Now, let us learn how to use different strategies to solve for the unknown in simple equations. Kindly open your printed materials on page 4. Example 1. Let us solve the following equations. Solve x plus 2 equals 4 using working backwards strategy. Working backwards means you start from the end going back to the first step. The operation we will use is the opposite of the given operation. Addition is the inverse operation of subtraction. Multiplication is the inverse operation of division. Therefore, when we work backwards, given the addition operation, that means we will subtract. When we are given the multiplication operation, that means we are going to divide. In the equation x plus 2 equals 4, the operation given is addition. Working backwards, starting from 4, since the given is addition plus 2, we will subtract 2 from 4. 4 minus 2 is equal to 2. Therefore, the value of x is 2. Just like what you can see on your printed materials. Nakita niyo ba mga bata? Magaling! Now, let us solve x plus 2 equals 4 using properties of equality strategy. Learners, if two expressions are equal to each other and you add or subtract the same value to both sides of the equation will remain equal. Whatever is on one side of the equal sign must have exactly the same value
as whatever is on the other side. In the equation x plus 2 equals 4, the unknown value is x. The key strategy for solving it is to rearrange the equation until you have the unknown value all by itself on one side of the equal sign and all the known numbers on the other side of the equal sign. In this given equation, x plus 2 equals 4, subtracting 2 will leave x all by itself because plus 2 minus 2 is just x. The plus 2 and minus 2 cancel each other, just like what you can see in your printed materials. To keep the equation balanced, we also need to subtract 2 from the other side of the equation. 4 minus 2 is 2. Therefore, x is equal to 2, just like what you can see in your printed materials. Using the backward and property of equality strategy, we obtain the same value of x. To check if the answer is correct, we will substitute 2 for x in the equation. So, let us check. X plus 2 equals 4. Now, let us substitute the value of x, which is 2. 2 plus 2 equals 4. 2 plus 2 equals 4. 4 equals 4. Therefore, x plus 2 equals 4, where x is equal to 2. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's have example 2. Kindly open your printed materials on page 5. Example 2. Solve for n in the equation n minus 1/3 equals 1/3 using the working backwards strategy. In the equation n minus 1/3 equals 1/3, the operation given is subtraction. Working backward, 2/3. Just like what you can see in your printed materials. Nakita niyo ba, mga bata? Magaling! Let us try to solve this equation using the properties of equality. In this given equation, n minus 1/3 equals 1/3. Adding 1/3 will leave n all by itself because minus 1/3 plus 1/3 is just n. The minus 1/3 and plus 1/3 cancel each other, just like what you can see in your printed materials. To keep the equation balanced, we also need to add 1/3 from the other side of the equation. 1/3 plus 1/3 is 2/3, just like what is presented in your printed materials. Therefore, n is equal to 2/3. Using the working backward and property of equality strategy, we obtain the same value of n. To check if the answer is correct, we will substitute 2/3 for n in the equation. Now let us check. N minus 1/3 equals 1/3. We will substitute the value of n, which is 2/3. 2/3 minus 1/3 equals 1/3. 1/3 equals 1/3. Therefore, n minus 1/3 equals 1/3, where n equals 2/3. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, let's have example number 3. Let us try to solve this equation. 5a plus 9 equals 4a plus 15. In this equation, we have more than one variable term, one on each side. To solve this equation, we must combine the variable and the terms to make it as a single term before we can truly find the value of the variable. Solution. First, write the equation. 5a plus 9 equals 4a plus 15. Then, subtract 9
from both sides of the equation. 5a plus 9 minus 9 equals 4a plus 15 minus 9. 9 minus 9 equals 0. 15 minus 9 equals 6. So the equation now becomes 5a equals 4a plus 6. Then, subtract 4a from both sides of the equation. 5a minus 4a equals 4a minus 4a plus 6. 5a minus 4a equals a. 4a minus 4a equals 0. 0 plus 6 equals 6. Therefore, a equals 6. To check if the answer is correct, we will substitute 6 for a in the equation. Let us check the answer. 5a plus 9 equals 4a plus 15. Now, let us substitute the value of a, which is 6. 5, open parentheses, the value of a, which is 6, close parentheses, plus 9 equals 4, open parentheses, the value of a, which is 6, close parentheses, plus 15. 5 times 6 equals 30. 4 times 6 equals 24. So the equation now becomes 30 plus 9 equals 24 plus 15. 30 plus 9 equals 39. 24 plus 15 equals 39. 39 equals 39. Therefore, 5a plus 9 equals 4a plus 15, where a equals 6. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly study example 4, which is found in your printed materials on page 7. After that, for your activities, kindly open your printed materials on pages 7 and 8. Now, it's time for you to do your activity. ESP Grade 6. Ngayon, pag-aaralan natin sa ESP 6 kung paano maisasakilos ang pagtupad sa mga batas para sa kaligtasan sa daan, pangkalusugan, pangkapaligiran at pag-abuso sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Mahalagang maisapuso natin ang araling ito dahil ang pagsunod at pagtupad sa mga batas ay isang magandang katangian na nararapat isabuhay ni numan. Pagkatapos ng aralin, maisusulat mo kung paano maisasakilos ang pagtupad sa mga batas. Bago natin pag-aralan ang ating aralin sa araw na ito, pag-usapan muna natin ang kaibahan at kaugnayan ng karapatan at tungkulin. Ang karapatan ay mga bagay o gawaing ipinagkaloob sa isang tao na maaari niyang gawin habang siya ay nabubuhay. Ito ay tumutukoy sa mga karapatang taglay ng bawat tao kahit hindi ito ipinagkakaloob ng estado o ng pamahalaan. Ito rin ay ang kakayahan ng isang individual sa isang bansa na gumawa ng bagay ng may kalayaan. Ang tungkulin naman ay nangangahulugang mga bagay o gawain na inaasahang matapos o maisakatuparan para sa pansariling kapakanan. Ito ang mga bagay na makakapagpaunlad ng ating sarili at pagkatao. Tungkulin nating mahalin, alagaan, paunlarin at mapabuti ang ating sarili upang mahubog ang ating mga pansariling kakayahan at pagkatao. Mahalagang igalang natin ang karapatan ng iba at isakatuparan ang mga tungkulin natin upang mabuhay ng matiwasay. Ngayon mga bata,
Para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa ibabang bahagi ng inyong printed materials, page 1. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang mga pambansa at pandaigdigang batas ay ginawa upang magkaroon ng tahimik at matiwasay na pamumuhay ang bawat isa. Ito ang nangangalaga sa ating mga karapatan, kaya tungkulin natin itong sundin at ipatupad. Narito ang ilan sa mga batas na ipinapatupad para sa kaligtasan sa daan, pangkalusugan, pangkapaligiran at pag-abuso sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Una, RA 8750 o Republic Act 8750 o Seatbelt Use Act of 1999. Sa ilalim ng batas na ito, ang driver at ang pasaherong nasa likod at harap ng pribado at pampublikong sasakyan ay kinakailangang gamitin at isuot ang kanilang mga seatbelt sa tuwing sila'y nasa loob ng sasakyan. Pangalawa, RA 8749 o Republic Act 8749 ay kilala bilang Clean Air Act, ay isang komprehensibong batas at programa na naglalayong makamit at manatili ang malusog na hangin para sa lahat ng mga Pilipino. Ipinagbabawal din sa batas na ito ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar at ang pagsusunog ng mga biochemical at hazardous waste na maaaring magsanhi ng mga mapanganib na pollutant. Pangatlo, Republic Act of 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002 ay nagpaparusa sa pagbebenta, pag-import, paggawa at paggamit ng iba't ibang mapanganib na gamot anuman ang dami o kadalisayan ng sangkot. Ngayon mga bata, pag-aralan natin kung paano maisasakilos ang pagtupad sa mga batas na nauukol sa kaligtasan sa daan, pangkalusugan, pangkapaligiran at pag-abuso sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ngayon, basahin natin ang halimbawang sitwasyon 1 na nasa loob ng kahon. Nakaupo ka sa harapang upuan ng sasakyan. Nakita mong tinanggal ng driver ang kanyang seatbelt sa dahilang wala naman daw mga otoridad na nagbabantay sa daan. Ano ang nararapat mong gawin? Mga bata, sa pagsasakilos, mahalagang alam mo kung ano ang tamang gawin sa isang nabanggit na sitwasyon. Narito ang mga hakbang upang mas madali mong maipahayag kung paano ang tamang pagsasakilos sa mga batas na ipinatutupad. Una, banggitin kung ano ang paglabag sa batas na nagawa. Ang sagot base sa sitwasyon ay, napansin kong hindi nagsusuot ng seatbelt ang driver. Pangalawa, isaad kung ano ang nararapat gawin ukol sa paglabag na ginawa. Ang sagot base sa sitwasyon ay, magsusuot ako ng seatbelt at pagsasabihan ang driver na magsuot din nito. Pangatlo, sabihin kung anong batas ang nalabag. Ang sagot base sa sitwasyon ay, dahil alinsunod sa RA 8750 o Republic Act 8750 o Seatbelt Use Act of 1999, kinakailangang gamitin at isuot ang seatbelt sa tuwing nasa loob ng sasakyan. Ngayon, pagdugtungin natin ang mga ideya upang makabuo ng isang makabuluhang talata na nagsasaad ng pagsasakilos sa pagtupad ng batas. Ngayon, basahin natin ang talata na nasa loob ng kahon. Napansin kong hindi nagsusuot ng seatbelt ang driver. Magsusuot ako ng seatbelt at pagsasabihan ang driver na magsuot din nito.
Dahil alinsunod sa RA 8750 o Republic Act 8750 o Seatbelt Use Act of 1999, kinakailangang gamitin at isuot ang seatbelt sa tuwing nasa loob ng sasakyan. Ngayon mga bata, nakabuo na tayo ng isang talata kung paano maisasakilos ang pagtupad sa mga batas. Ngayon, para sa isa pang halimbawa, basahin natin ang halimbawang sitwasyon 2 na nasa loob ng kahon. Nakita mong nagsusunog ng plastik ang inyong kapitbahay. Alam mong ipinagbabawal ito dahil nakasasama sa kapaligiran at sa kalusugan. Ano ang iyong gagawin? Mga bata, tandaan na sa pagsasakilos mahalagang alam mo kung ano ang tamang gawin sa isang nabanggit na sitwasyon. Narito ang mga hakbang upang mas madali mong maipahayag kung paano ang tamang pagsasakilos sa mga batas na ipinatutupad. Una, banggitin kung ano ang paglabag sa batas na nagawa. Ang sagot base sa sitwasyon ay, nakita kong nagsusunog ng plastik ang aming kapitbahay. Pangalawa, isaad kung ano ang nararapat gawin ukol sa paglabag na ginawa. Ang sagot base sa sitwasyon ay, pagsasabihan ko sila na bawal ito at nakasasama sa kapaligiran at kalusugan. Pangatlo, sabihin kung anong batas ang nalabag. Ang sagot base sa sitwasyon ay, dahil alinsunod sa RA 8749 o Republic Act 8749, kilala bilang Clean Air Act, ang pagsusunog ng mga biochemical at hazardous waste na maaaring magsanhi ng mga mapanganib na pollutant ay mahigpit na ipinagbabawal. Ngayon, pagdugtungin natin ang mga ideya upang makabuo ng isang makabuluhang talata na nagsasaad ng pagsasakilos sa pagtupad ng batas. Basahin natin ang mga pinagdugtong na ideya na nasa loob ng kahon. Nakita kong nagsusunog ng plastik ang aming kapitbahay. Pagsasabihan ko sila na bawal ito at nakasasama sa kapaligiran at kalusugan dahil alinsunod sa RA 8749 o Republic Act 8749, kilala bilang Clean Air Act, ang pagsusunog ng mga biochemical at hazardous waste na maaaring magsanhi ng mga mapanganib na pollutant ay mahigpit na ipinagbabawal. Ngayon mga bata, nakabuo na tayo ng talata na nagpapakita kung paano maisasakilos ang pagtupad sa mga batas. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, pages 4, 5, and 6. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa Tangub City Division, sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agostanes E. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtutudlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo
maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. Happy Monday! Good morning to all our elementary learners who are watching by FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy. I am Teacher Joe Ford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tangub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Ma'am Divine! Good morning, Good morning, Teacher Ma'am Divine, Nice. Teacher Ford. Good morning. Today is Monday, April 18, 2022. And of course, we will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang subject karon is English. Sa grade 2, ang subjects karon mao ang MTB o Araling Panlipunan. Sa grade 3, ang atuang subject mao ang ESP. Sa grade 4, music. Sa grade 5, Mathematics. Sa grade 6, ESP gihapon. Let's see our topics for today, teachers. Yes, sa grade 1 English, ang topic karon is
words related to community. Sa grade 2 MTV, ang topic karon mao ang expressions to relate or show one's obligation. Sa araling panlipunan, ang topic karon mao ang katangian ng mabuting pinuno. Sa grade 3 ESP, ang atoang topic mao ang malinis at ligtas na pamayanan sa pamamagitan ng paglilinis at pakikiisa sa gawaing pantahanan at pangkapaligiran. Sa grade 4 music, ang topic karon is antecedent and consequent. Sa grade 5 mathematics, ang topic karon mao ang different strategies to solve simple equations. Sa grade 6 ESP, ang atoang topic mao ang pagtupad sa batas pambansa at pandaigdigan. So those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Live gihapon ta karon sa Astral Academy ug DepEd tayo tanggol Facebook page. Karon magsugod na ta sa atong lesson para sa atong grade 1 learners. Our subject is English and our competency is use words that are related to community. Yes, so learners, last week you have learned the words related to self, family, and school. Karon ang atong leksyon sa English Grade 1 mao ang paggamit sa mga pulong nga may kalabutan sa komunidad. Importante nga makaton niini nga leksyon aron makahibalo ka bahin sa imong relasyon sa imong komunidad. Sakto ka, Teacher Divine and learners. Pagkahuman sa atong leksyon, inyong magamit ang mga pulong nga may kalabutan sa komunidad. Karon, ato sang hibaluan ang impormasyon mahitungod sa komunidad o community. Community is a group of people living in the same place or having a particular characteristic in common. Okay, so now there are words related to community such as neighbor, fisherman, doctor, nurse, dentist, policeman, farmer, carpenter, baker, and etc. Now, let us know each of them and how they help us. Number 1, neighbor, lives near our house and helps us in time of danger and in need. Number 2, farmer. Farmer provides farm products. Number 3, carpenter. Carpenter makes houses, tables, and chairs. Number 4, policeman, keeps peace and order. Number 5, fisherman. Catches fish and other aquatic animals. Number 6, teacher. Teacher teaches children to learn good things. Number 7, baker. Baker bakes bread and cake. And number 8, doctor. A doctor cures sick people. Now, let's study how to use the words related to community. Mga bata, look at the picture that can be seen in your screen. The blank caught the thief. Akong usbon mga bata. The blank caught the thief. Now, what word related to community should we use to complete the sentence? Is it A, policeman, B, teacher, or C, farmer? Teacher Nice. Yes, Teacher Divine, ato ka ng tanaw, no? And learners, base sa gipakita sa hulagway, diin nasakpan ug nadakpan sa usa ka lalaki ang kawatan, nagpasabot siya usa ka police o Yeah, policeman. So we will use the word policeman to complete the sentence. Learners, as you can see, letter A is encircled diha sa inyong screen. This means that the word policeman is used to complete the sentence. It is the word that is related to the community. Our sentence becomes, The policeman caught the thief.
Yes, sakto ka, Teacher Nai. So learners, we use the word related to community, which is the policeman, to complete the sentence. Now, let's give another example. Learners, lantawa usab ang hulagway nga makita sa inyong screen. My father is a blank. Akong usbon. My father is a blank. Now, what word related to community should we use to complete the sentence? Is it A, teacher, B, doctor, or C, barber? Teacher 4. Okay, so atong sutaon karon na, Yes. Teacher Divine. So, mga bata, base sa gipakita sa hulagway, diin ang usa ka lalaki naghawid og sudlay o gunting. Nagpasabot nga siya usa ka mang-alutay og buhok, o sa English, barber. So, we will use the word barber to complete the sentence. Learners, as you can see, letter C is encircled in your screen. This means that the word barber is used to complete the sentence. It is the word that is related to the community. Our sentence now becomes, My father is a barber. Sakto ba ko, Teacher Divine? Sakto ka, Teacher Okay. 4. So learners, we use the word related to community, which is barber, to complete the sentence. Policeman and barber are just some of the words related to community. Sakto. So learners, aduna pay laing mga pulong o words related to community nga pwede gamiton aron makompleto ang mga pahayag nga inyong mabasa sa inyong printed materials. Okay? So maokad to ang inyong leksyon sa grade 1 learners. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa grade 2 learners. Ang subject mao ang MTB ug ang competency mao ang use appropriate expressions to the grade level to relate or show one's obligation. Ang atong leksyon karon sa MTB grade 2 mao ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o maipakita ang imong obligasyon. Yes, so importante kini nga maipahayag ang imong timuha sa hustong paagi aron matuman ang tumong sa imong pagpaningkamot. Sakto, learners, inighuman sa atong leksyon, iniyong magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong para masaysay ang imong obligasyon. Yes, so karon
ato sang hibaluan ang mga impormasyon mahitungod sa obligasyon o mga ekspresyon sa pagpahayag niini. Mga bata, ang obligasyon mao ang mga angay buhaton aron makabot ang atong paglaom. Ang paggamit og husto nga mga ekspresyon nga pulong usa ka epektibo nga pagpadayag sa atong mga gusto nga mga mensahe. Sakto ka, Teacher Yes. Ford. Learners, mao kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon. Maningkamot ko, magtinarong ko, kinahanglan ko nga. Aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa atong hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga pulong. Yes. So karon ato nang katunan ang paggamit og angay nga ekspresyon sa pulong para masaysay og mapakita ang imong obligasyon. So learners, diha sa screen inyong makita ang usa ka pahayag. So ato kanang basahon. Yes. Akong obligasyon ang mapalambo ang akong mga tanong. So usbo na to pagbasa, no? Akong obligasyon ang mapalambo ang akong mga tanong. So learners, diha inyong makita ang hugpulong nga gibadlisan nga mao ang mapalambo ang akong mga tanong. Mao kana ang atong obligasyon. Mausab kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga pwede nato gamiton. Una, maningkamot ko. Kaduha, magtinarong ko. Ikatulo, kinahanglan ko nga. So karon learners, sa pagsaysay sa imong obligasyon, gamito nato ang sumbanan nga ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon, punan og pulong nga aron sumpayan or punan na pod og imong obligasyon. Yes, Teacher Ford. Karon ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Learners, diha inyong makita sa screen nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa obligasyon nga mao ang maningkamot ko. Sumpayan kini sa pulong nga aron. Mamahimo na dayon kining Maningkamot ko aron. Dayon, sumpayan sa obligasyon. Base sa atong pahayag, ang obligasyon mao ang mapalambo ang akong mga tanom. So Okay. karon ato nang isumpay ang mga pulong ug hugpulong pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong obligasyon pinaagi sa husto nga ekspresyon. So inyo kanang makita sa inyong screen. So mao na kini mga bata. Maningkamot ko aron mapalambo ang akong mga tanong. Okay, so mao kadto ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong obligasyon. So learners, sunda lang yun ninyo ang sumbanan nga among gihatag kaganinha, di ba? That's right. So mao kadto ang inyong leksyon para sa MTB. Karon, pagpadayon gihapon ta sa atong sunod nga subject Subject, yes. para gihapon ni sa mga grade 2 learners. Ang subject mao ang araling panlipunan ug ang competency mao ang natutukoy ang mga katangian ng mabuting pinuno. Yes, so ang atong leksyon karon sa Araling Panlipunan, grade 2, mao ang pag-ila sa mga hiyas sa usa ka maayong leader. Importante kini nga matun-an kay kini makatabang kanimo nga mas makaila sa kinaiya o iya sa usa ka maayong leader. Og mosuporta ka isip usa sa mga ginsakpan sa komunidad. Learners, inighuman sa atong leksyon, iniyong maila ang mga hiyas sa usa ka maayong leader. Karon, ato sang hibaluan ang impormasyon mahitungod sa usa ka leader ug ang mga kinaiya sa usa ka maayong leader. Ang usa ka organisadong komunidad gidumala og mga leader. Ang mga leader gibutaran o gipili sa mga tawo aron modumala sa paghatag sa panginahanglanon nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Ang usa ka leader mailhan pinaagi sa iyang maayong panerbisyo sa iyang ginsakpan uban sa iyang mga miyembro. Yes, so mao kini ang mga hiyas o kinaiya sa usa ka maayong leader. Una, matinabangon. Ang matinabangon nga leader
anda mo tabang og muamuma sa iyang mga ginsakpan. Yes, aduna po kitay maduulan. Ang maduulan nga leader, maduulan sa iyang mga ginsakpan sa tanang panahon, madato man o mapobre. Mapobre. Yes, usa pa gyud sa hiyas o kinaiya sa maayong leader mao ang maligdong. Ang maligdong nga leader matinud-anon sa iyang pagpanirbisyo ug naglikay sa mga sayop nga binuhatan. Yes, ang sunod, mahigalaon. Ang mahigalaon nga leader, maayong mutinguha sa tanang tao sa komunidad. Yes, so ang sunod ni Ana mao ang maalamon. Ang maalamon nga leader, dako ang kahibalo sa mga ordinansa o mga balaod. Yes, so mao kadto ang mga maayong hiyas sa usa ka leader. Karon ato nang nakatunan ang pag-ila sa mga hiyas sa usa ka maayong leader. So karon atong basahon ang unang pahayag nga makita sa inyohang screen. So ang una, adunay usa ka pobreng pamilya ang miadto sa balay sa leader tungod kay aduna sila'y problema. Bisan gabi na kaayo, giasikaso gihapon sa leader ang pamilya. Unsa man ang hiyas o kinaiya sa usa ka leader ang gipasabot sa pahayag, Teacher Divine? Yes, so ato ka ng sutaon, Teacher Sige, Ford. sige. Ang usa ka pobreng pamilya no nga miadto sa balay sa leader diin iyang giatiman o giasikaso bisan gabii na kaayo nagpakita nga siya maduulan nga leader. Okay. Usa sa kinaiya sa maayong leader mao ang maduulan. Maduulan. Ang maduulan nga leader, maduulan sa iyang mga ginsakpan sa tanang panahon, madato man o mapobre. Okay, eksakto jud ka, Teacher Divine. So learners, inyong makita diha sa linya ang pulong maduulan. So dira din nila isulat ang ilang tubag, no? Oh, unsa nga hiyas. Yeah, unsa nga hiyas ang gipakita sa sitwasyon. So isulat dira ang maduulan. So ato nang naila ang hiyas o kinaiya sa usa ka maayong leader nga mao ang maduulan. Nindot gayod nga hiyas sa usa ka leader nga siya maduulan. Sa panahon sa kalisod, dili ta magduha-duha nga muduol sa ato ang mga leader. Sakto. Okay. So karon adto na pud kita sa ikaduhang pananglitan. Atong basahon ang ikaduhang pahayag ug atong ilhon kung unsa nga hiyas ang gipasabot niini. So diha sa inyong screen inyong mabasa ang ikaduhang pahayag. Ang leader sa barangay buutan nga nanerbisyo ug wala nangawat sa pundo sa barangay. Unsa man nga hiyas o kinaiya sa usa ka leader ang gipasabot sa pahayag, Teacher Nat? Yes, Teacher Ford and Teacher Divine, ato ka ng sutaon, no? Ang usa ka leader sa barangay diin wala nangawat sa pondo sa barangay ug butan nga nanerbisyo nagpakita nga siya usa ka maligdong nga leader. Usa sa kinaiya sa maayong leader mao ang maligdong. Ang maligdong nga leader matinud-anon sa iyang pagpanerbisyo ug naglikay sa mga sayop nga binuhatan. So sakto jud kay ka, Teacher Nice, no? So learners, inyong makita diha sa linya ang pulo nga maligdong. So remember, dira ninyo isulat ang inyohang tubag. So mao gayud kana ang usa sa atong gipangita nga hiyas o kinaiya sa usa ka leader. So learner, mao kadto ang pag-ila sa mga hiyas sa usa ka maayong leader. So more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa ato ang mga bata sa grade 3. Ang subject mao ang ESP ug ang competency mao ang nakapagpapanatili ng malinis at ligtas na pamayanan sa pamamagitan ng paglilinis at pakikiisa sa gawaing pantahanan at pangkapaligiran. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 3 mao ang pagmintinar sa kalimpyo o luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo o pag-apil sa mga buluhaton sa panimalay o kalikupan. Yes, so importante nga imong mahibaluan ang saktong pagpanglimpyo o pag-apil-apil sa mga buluhaton sa panimalay o kalikupan aron mamintinar ang kalimpyo o luwas nga komunidad o inyong makatunan ang mga benepisyo niini sa atong komunidad o sa kinatibuk-ang kahimtang sa atong komunidad. That's right, Teacher Divine. Karon learners, inighuman sa atong leksyon, iniyong mamintinar ang kalimpyo og luwas nga komunidad pinaagi sa pagpanglimpyo og pag-apil sa buluhaton sa panimalay og kalikupan. Okay, so learners, ang limpyo nga panimalay ug palibot naghatag og kahapsay sa hunahuna og kabubuton alang sa manindot nga panimuyo. Kini adunay mahinungdanon nga papel sa atong pisikal nga kahimsog sa panglawas. Maingon man sa atong kinatibuk-ang kaayuhan. Yes, so mao kini ang resulta sa limpyo o hapsay nga palibot. Makahanggab og limpyo nga hangin. Yes. Makapahimsog sa panglawas o makapahapsay sa panghuna-huna o pamuyo. Learners, mahuptan nato ang limpyo og luwas nga komunidad pinaagi sa pag-apil sa mga buluhaton sa panimalay o kalikupan sama sa mutabang sa pagpanglimpyo sa sulod ug sa gawas sa balay. Sunod, hugasan ug maayo ang mga plato, baso ug kutsara kada human og kaon. Yes, i-desinfect usab ang balay aron malikayan ang pagdaghan sa mga bakterya o virus nga mao'y hinungdan sa mga sakit. Yes, ug ang last, ilabay sa sakto ang mga basura pinaagi sa pag-segregate niini og paglain-lain sa mga basura nga malata, dili malata og magamit pa. So karon, atong nangtun-an ang pagmintinar sa limpyo o luwas nga komunidad pinaagi sa pagpaglimpyo o pag-apil sa buluhaton sa panimalay o kalikupan. So learners, lantawan ninyo ang hulagway nga makita diha sa inyong screen. Nagtinabangay ang mag-igsuon sa pagpanghinglo sa balay. Nagmintinar ba kini sa kalimpyo o luwas nga komunidad? Teacher Divine? Yes, Teacher Ford, ato ka ng sutaon. Sige. So, ang pagtinabangay sa mag-igsuon sa pagpanglimpyo sa balay, usa ka pamaagi aron mamintinar ang limpyo o luwas nga komunidad. Kay kung limpyo ang panimalay, luwas kita o mahilayo kita sa mga sakit nga dala sa hugaw sa atong palibot. Sa ato pa, Teacher Ford and Teacher Nice, ang atong pahayag diin ang limpyo ang mag-igsuon, nagmintinar sa kalimpyo o luwas nga komunidad. Yes, sakto jud ka sa That's imong right. gipamulong Teacher Divine. Mao nga kinahanglan nga permita manghinglo aron mamintinar ang kalimpyo. Kinahanglan usab magtinabangay jud kita sa mga buluhaton aron dali ra kita mahuman. So karon, maghatag na pud kita lain nga pananglitan. So learners, lantawa na pud ninyo ang hulagway nga makita diha sa inyong screen. Nagpataka og labay si Ben sa iyang basura. Nagmintinar ba kini sa kalimpyo ug luwas nga komunidad? Teacher Nice? Ato ka ng sutaon na Sige, sitwasyon, sige. Teacher Joe Ford, no? Ang pagpakita og labay sa basura, ang pagpataka rather, Yes, yes. ang pagpataka og labay sa basura, usa ka hinungdan maong hugaw o gubot ang atong palibot. Sakto jud ka, Teacher Nice. Kung ang atong palibot hugaw, pwede kita magkasakit og dili na luwas ang atong komunidad. Sa ato pa learners, ang atong pahayag diin nagpataka og labay si Ben sa iyang basura, wala nagmintinar sa kalimpyo og luwas nga komunidad. Yes, sakto jud pud ka sa imong gipamulong Teacher Nice. So mga bata,
Kinahanglan ha nga ilabay nato ang sa insaktong butanganan ang atong mga basura aron mamintinar nato ang kalimpyo og luwas ang atong komunidad sa mga sakit. Diba? So mao kadto ang inyong leksyon para sa mga bata sa grade 3. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So before tamo proceed, Ma'am Divine at Teacher Nice, Yes. ato lang i-remind ang atong mga learners nga ang ikaduha nga attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat niini para ma-present gyud mo karong adlaw. Okay? So padayon ta adto na pud ta sa atong lesson para sa grade 4 music. At ang competency o kasanayan ay ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika at pagbasa sa piyesa. Yes, so mahalaga ang araling ito para malaman natin ang papataas at pababang himig ng awitin. Ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase ay isang kasanayan na kinakailangan upang matuto tayong basahin ang isang piyesa ng awitin. That's right, Teacher Divine and learners. Pagkatapos ng aralin, kilalanin ang antecedent phrase at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika at pagbasa sa piyesa. Okay, so mga bata, ang musika ay may mga musical phrases na nakabubuo ng isang period na magkakaugnay at nakabubuo ng isang musical idea o musical piece. Yes, so ang mga musical phrases ay may dalawang uri. Ang unang uri ay ang antecedent phrase. Ito ay may papataas na himig. Ang ikalawang uri naman ay ang consequent phrase. Ito ay may papababang himig. That's right. Ang period ay binubuo ng dalawang phrase. Ito ay ang antecedent phrase at ang consequent phrase. Learners, sa inyong screen inyong makikita ang piyesa tungkol sa awiting Mary Had a Little Lamb. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang piyesa na inyong makikita sa inyong screen. Sa itaas na bahagi, inyong makikita ang antecedent phrase.
At sa ibabang bahagi, inyong makikita ang consequent phrase. So ngayon, ating pag-aralan ang pagkilala sa antecedent at consequent phrase. Pakinggan natin ang nursery rhyme na Row, row, row your boat. So pakinggan natin mga bata. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Again, pakinggan natin ulit. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Okay, so mga bata, ang awiting inyong napakinggan ay may antecedent phrase at consequent phrase. Base sa inyong napakinggan na awiting, Teacher Divine, anong liriko ng kanta ang may antecedent phrase? Okay, so base sa aking napakinggan, no, Teacher Ford, Yes. ang liriko ng kanta na may antecedent phrase ay ang unang bahagi ng awitin. So, Yes. ating pakinggan no muli ang Ang unang bahagi ng awitin. Yes, ito ay may antecedent phrase. Row, row, row your boat gently down the stream. Again, i-play natin ulit yung music. Pakinggan natin ulit. Ito yung parte ng musika na may antecedent phrase. Merrily, merrily. Row, row, row your boat gently down the stream. Okay, so learners, no, ang unang bahagi ng awitin na ating napakinggan ang may antecedent phrase ng liriko ng kanta dahil sa bahagi ng kantang ito ang may papataas na himig. Yes, tamang-tama ka dyan sa sinabi mo, Teacher Divine. Susunod na tanong. Base sa inyong napakinggan na awitin, Teacher Nice, Yes. ano kayang liriko ng kanta ang may consequent phrase? Yes, Teacher Ford and Okay. Teacher Divine, no? Base sa aking napakinggan, ang liriko ng kanta na may consequent phrase ay ang ikalawang bahagi ng awitin. Learners and teachers, pakinggan natin ang ikalawang bahagi ng awitin. Sige. Merrily, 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 life is but a dream. Ulitin natin ng nice. Yes. Merrily, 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 life is but a dream. Okay. Learners, ang inyong napakinggan ay ang parte ng musika na may consequent phrase ng liriko ng kanta. Dahil sa bahagi ng kantang ito, ang may papababang himig. So, paubos, no? Yes. Ang tono. Okay, so tama ka dyan sa sinabi mo, Teacher Nice. Ngayon, mga bata, nakilala na natin ang antecedent at consequent phrase sa pamamagitan ng pakikinig sa musika. Ngayon naman, gamitin at pag-aralan naman natin ang musical piece o musikal na piyesa ng awiting Row, Row Your Boat. Kilalanin natin ang antecedent at consequent phrase nito sa pamamagitan ng pagbabasa sa pattern ng mga nota nito. Mga bata, tingnan at pag-aralan mabuti ang musical piece na inyong makikita sa inyong screen. Yes, so learners, ang unang bahagi ng musical piece ay may antecedent phrase at bawat antecedent phrase ay sinusundan ng Consequent phrase. Yes. So, malalaman mo na ang bahagi ng musical piece ay may antecedent phrase dahil papataas ang himig nito. Samantalang, ang consequent phrase naman, kung ang bahagi ng musical piece ay may papababang himig. Yes, that's right. Ato lang klarohon no nga ganina ato ang naila or nakilala ang consequent o ang antecedent phrase sa pamamagitan ng pakikinig. Karon ato na pod siyang tan-awon sa iyang musical piece, ang pagbabasa. Pagbabasa ng nota. Okay. Yes.
Learners, tingnan muli ang musical piece ng Row, Row, Row Your Boat sa inyong screen. Makikita natin na ang mga nota sa unang bahagi ay papataas. Ang antecedent phrase ay may papataas na nota at mataas ang nota nito sa dulong bahagi kung ikukumpara sa consequent phrase. Yes. Ngayon, obserbahang maigi ang musical piece na inyong makikita sa screen. Makikita natin na ang mga nota sa ikalawang bahagi ay pababa. Okay. Ang consequent phrase ay may papababang nota at mababa ang nota nito sa dulong bahagi ng musical piece. Yes. So yun, kung paano natin kilalanin ang Yes. antecedent at consequent phrase. Sa Yes. pamamagitan ng pakikinig at pagbabasa sa piyesa. Tandaan ng learners na ang antecedent ay yun ang papataas at ang consequent papababa. Okay, so maokad to ang inyong lesson para sa mga bata sa grade 4. Karon, padayon ta sa atong lesson. Adto na punta sa atong lesson para sa mga bata sa grade 5 mathematics. Okay? And the competency is use different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fractions. Yes, today we will learn in Mathematics 5 how to use different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fractions. This lesson is important because there are real-life problems or situations that can be solved through representation of mathematical expressions and equations. Yes, and of course, at the end of the lesson, you will be tested in using different strategies to solve for the unknown in simple equations involving one or more operations on whole numbers and fractions. Exactly right. Now, learners, before we proceed to our new lesson, we will have a review on important things related to solving equations. An algebraic expression is an expression that is made of variables, constants, coefficients, and arithmetic operations. These are the different parts of the algebraic expression. Now, let us consider an expression. Let us consider an expression 5x plus 2y minus 3. Here are the parts of the expression. Coefficients are 5 and 2. Constant is 3. Variables are x and y. Terms are 5x, 2y, and 3. Mathematical operations used are plus and minus. Yes, so an equation is made up of expressions connected by an equal sign. So for example, 4x plus 2 equals 10 is an equation where 4x plus 2 is on the left side and 10 is on the right side of the equal sign. The equal sign between them indicates that the value on the left side is equal to the value on the right side. Yes, so of course, in algebra, among the four basic operations, which are addition, subtraction, multiplication, and division, multiplication is special. It is considered as the default operation. That means, if no other arithmetic operation is shown between two symbols, then you can assume that they are being multiplied. The multiplication is implied. So, for example, instead of writing 3 times m, you can leave out the times symbol and just write 3m. Meaning, multiplication na ang gigamit, anak. Okay. Since no operation is shown between those two symbols, you know that you are supposed to multiply 3 and m. There are also some cases in algebra where you still need to use a multiplication symbol. Whenever you need to show multiplication between two known numbers, you still have to use the times or the multiplication symbol. Unless you use the parentheses instead. So kung naapo da ay parentheses, multiplication yapon na siya. So for example, instead of writing 6 times 2, you can just write open parentheses, 6, close parentheses, open parentheses, 2, then close parentheses. Just like what you can see on your
in your screen. Yes. So meaning ana, multiplication gihapon ang atong gamiton. Yes, that's Okay. right, Teacher Divine and Teacher Ford. Now, learners, let us read the information about our topic today. An equation is a sentence in mathematics that contains an equal sign. The equal sign tells that the expression on the left is equivalent to the expression on the right. Example. Kani nga example, learners, inyo kining makitaan sa inyong screen. So look at your screen, learners, ha? 3 plus 4 equals 9 minus 2. Another example, 14 equals 1 plus 3 plus 5 plus 5. Another example, 2x plus 5 equals 10. Yes, so an equation that contains a variable is neither true nor false until the variable is replaced with a number. A variable or unknown is represented by a letter which may take on different values. A constant is a fixed value that does not change. Okay, so mao kadto ang mga important terms Yes. sa atong topic karon. The solution of an equation is a number that makes the sentence true. The process of finding a solution is called solving an equation. So in solving an equation, we can try the following. Number 1, you need to write the equation. Number 2, group similar terms in one side. Number 3, perform the indicated operation. Number 4, simplify the answer. And of course, number 5, we need to check. Solving an equation means to find the value of the variable which will make the equality statement true. A basic technique in solving equation is to place the variable on one side of the equation. However, some equations have more than one variable term, one on each side, such as 4c plus 17 equals 6c plus 5. Now, to solve such equations, we must combine the variable and the terms to make it as a single term before we can truly find the value of the variable. Yes, and to do this, we can try. Number 1, addition property of equality. If two expressions are equal to each other, and you add the same value to both sides of the equation will remain equal. So for example, 3 plus 6 equals 9. So the expression on each side of the equal sign are equal. So we can add the same value to each side. So now we will add number 3 on both sides. So the equation now becomes 3 plus 6 plus 3 equals 9 plus 3. 3 plus 6 plus 3 equals 12. 9 plus 3 equals 12. So 12 equals 12. Since each expression is equal to 12, adding 3 to each side of the original equation still results in a true equation. Ato lang timan-an nga sa addition property of equality, kung unsa ang imuhang gi-plus sa left side, mao po dapat ang imuhang i-plus Yes. sa Both sides. yes. So mao to ang number 1. So let's proceed to number 2. Multiplication property of equality. When you divide or multiply both sides of an equation by the same quantity, you still have equality. For example, 4 times 3 equals 12. Yes. If you multiply both sides of the equation by 2, you will still have a true equation. So the equation becomes 4 times 3 times 2 equals 12 times 2. So both sides no Gi-multiply og gi-multiply 2. Yes. So 4 times 3 times 2 equals 24. And 12 times 2 still 24. So 24 equals 24. 24. Since each expression is equal to 24, multiplying 2 to each side of the original equation still results in a true equation. Okay, so now let us learn how to use different strategies to solve for the unknown in simple equations. Let us solve the following equation. Example number 1. Let us solve
x plus 2 equals 4 using properties of equality strategy. Yes. Learners, remember that if two expressions are equal to each other and you add or subtract the same value to both sides of the equation will remain equal. Whatever is on one side of the equal sign must have exactly the same value as whatever is on the other side. Okay. Yes, so in the equation, x plus 2 equals 4, the unknown value is x. X. The key strategy for solving it is to rearrange the equation until you have the unknown value all by itself on one side of the equal sign and all the known numbers on the other side of the equal sign. Okay, so in this given equation, x plus 2 equals 4. Subtracting 2 will leave x all by itself because plus 2 minus 2 is just x. The plus 2 and minus 2 cancel each other. To keep the equation balanced, we also need to subtract 2 from the other side of the equation. So 4 minus 2 is 2. So therefore, x is equal to 2. So karon atong ipakita og giunsa Yes. nato pag solve tong atong equation. So Para we mas have masaktan. x plus 2 equals 4. 4. Okay, remember learners, ang ato ang goal dire is to find the value of x. So ang x, akong giingon ganina nga i-separate nato ang variable sa one side lang using the addition property of equality. Okay, so kinahanglan nato dire kuhaon ang plus 2. Okay, so ang addition property of equality nag-suggest nga kung unsa ang imong i-add sa left side, mao po dapat ang imong i-add sa right side. So karon para mawala ning plus 2, atong minusan og 2 ang both sides. So mahimo na siyang x plus 2 minus 2 equals 4 minus 2. Ngano mana nang hitabo mana kay kaning plus 2 ug minus 2 0 na mana dayon or ma-cancel na nato na siya. So buot pa sa buot, ang mabilin sa left side is only the x. Okay, then we will subtract 4 minus 2. 4 minus 2 equals 2. 2. Okay. Nakuha na nato ang value sa atong variable which is 2 using the property of equality strategy. Okay. Yes. Karon kay nakita naman nato unsay value sa x no atong buhaton. Sunod is ang pag-check. Okay, To check let us if check. the answer is correct, we will substitute 2 for x in the equation. So let us check Teacher Ford and Teacher Divine. Yes. X plus 2 equals 4. Now let us substitute the value of x which is 2. So the equation becomes 2 which is the value of x plus 2 plus equals 4. 4. So mamahimo na siyang 2 plus 2 equals 4. Karon atong i-add. 2 plus 2 equals 4 equals 4. Therefore, learners, the value of x in the equation x plus 2 equals 4 is 2. 2. Yes, Okay. now let's have another example. Let's try to solve this equation. N minus 1/3 equals 1/3. So let's use now the properties of equality. Let's use the whiteboard. Yes, yes. So n minus 1/3 equals 1/3. equals 1/3. Okay, so parehara gyapon ganiha ang pamaagi ani learners. So ganina, inyong nakita nga nag minus 2 ta tungod Yes. kay ang value sa tapad sa variable is plus 2. Okay, so karon inyong nakita dira nga ang value naa sa tapad sa variable is minus 1/3. So what will we do now? We need to add 1/3 on both sides. Yes. Para ma-cancel na to ang 1/3. Okay, so the equation now becomes n minus 1/3 plus 1/3 equals 1/3 plus 1/3. plus 1/3. Okay, so inaana na ang mahitabo kung mag-add ta og
1/3 on both sides. Remember ha? Both sides gyud dapat para equal gihapon ang equation. So now, as what I have said a while ago, minus 1/3 plus 1/3 is 0 or ato na siyang pwede I-cancel. makancel. Yes. Okay. So ang mabilin sa left side is only the variable n. Now, ato ta sa right side. Since ang fractions given are similar, Similar so we fractions. need to add directly the numerator and copy the common denominator. So numerators, 1 plus 2 equals 2. 2. And copy the denominator which is 3. 3. So ato nang nakuha ang value sa atong variable nga n, which is 2/3 gamit ang property of equality strategy. Yes, so Okay. therefore, ato ang n is Ang n equals equals 2/3. Yes, Okay. that's right. So, learners, to check if the answer is correct, we will substitute 2/3 for n in the equation. Okay, ato sang isulat, Ma'am Naisang. Yes, palihog ko, Teacher Ford. N N Minus 1/3. minus Minus 1/3 equals equals 1/3. 1/3. We will substitute the value of n, which is 2/3. So Okay. the equation becomes 2/3, which is the value of n, minus 1/3 equals 1/3. Equals 1/3. Yes. Okay. Sama sa imong giingon ganina no nga similar fraction man, so ato alang i-subtract ang ato ang Numerators numerator. So directly. 2 minus 1 equals 1. One. Copy Then the copy the denominator, which is 3. Equals 1/3. So, ato ng equation, mahimo na siyang 1/3 equals 1/3. Yes. So, equal gihapon. That means our answer is correct. Yep. Okay. So learners, napay daghan nga mga examples ang inyong makita diha sa inyong printed materials. So kindly read and study those examples para ma-master ninyo kini nga lesson. So, more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So karon, teachers, atong i-remind ang atong mga learners nga ang ikatulo nga attendance marker inyo na kadang makita diha sa inyong screen. Yes. Palihog og sulat niini para makompleto ang inyong tulo ka attendance marker og ma-present, meaning present gyud mo karong adlaw. So mao kadto no ang ato ang mga lessons nga atong gidiscuss kaganina. So, dinhi natapos ang atong Lunes nga klase. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa DepEd Tanggob, hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Joe Ford. Ako si Teacher Divine. Ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdum kaninyo. Sa pag-eskwela, maningkamot, aron ang pangandoy makabot. Bye-bye!
to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Good morning, Tanggub. Good morning to our senior high school learners. I am teacher Mary Ann from Pangabuan Integrated School. Hello, senior high school learners. I am Christy Joy from Bungabong National High School. And we are Your teacher facilitators for today. So good day, teachers. What an exciting Monday na punta karon, and another beautiful day to learn and to explore. That's true, Ma'am Ann, because today marks another week of the second semester of our senior high school. Last week, we discussed about context of text development. Agree, Ma'am Joy. Another week comes another lesson for our subject, reading and writing, to be discussed here in Astral Academy with the topic, critical reading. With the learning competency, explain critical reading as a form of reasoning. So senior high school learners, at the end of the lesson, you will be able to explain critical reading as a form of reasoning. So what is critical reading? So when we talk about critical reading, learners, it means engaging in what you read by asking yourself questions such as, what is the author trying to say? Or what is the main argument being presented? Yes, Ma'am Ann, it means being able to reflect on what a text says, what describes, and what it means by scrutinizing the style and structure of the writing. It is the art of asking oneself about the text. Why did it happen? How did it happen? What should have been done instead or be done thereafter? Once this practice, readers will get used to read between the lines. Also, Ma'am Joy, critical reading involves presenting a reasoned argument that evaluates and analyzes what you have read. And we also have exercising your judgment about who you are reading, that is not taking anything you read at face value. And you should always examine what you are reading critically and look for limitations, omissions, inconsistencies, oversights, and arguments against what you are reading. And as a student, you will be expected to understand different viewpoints and make your own judgments based on what you have read. And the last one, reflecting on what the text describes and analyzing what the text actually means in the context of your studies. That's right, Ma'am Ann. And as a critical reader, you should reflect on what the text says,
what the text describes, and of course, interpretation of the text. So from the word itself, Ma'am Joy, critical reading, we must understand well what we read, and to have that, there are some techniques to develop thinking and reasoning in critical reading. So flash on your screen, learners, the different techniques to develop thinking and reasoning. Yes, so we have thinking. When we say thinking, it's the act of constructing and deconstructing ideas in both speaking and written form based on a given context. So, how to develop your thinking skills in critical reading we have? First, check and analyze the title. Second, identify the aim of the text. 3. Skim the material and focus on the entire body. 4. Make relevant association of text, read to real life. And 5. Evaluate the reading material. Second is reasoning, the process of expressing ideas and opinions as well as justifying a stand based on prior and existing knowledge and experiences needed to arrive at a decision. For the second reasoning, Ma'am Joy, how to develop your reasoning skills in critical thinking. So first, nga atong timan and learners, dare to read every day. So yung anak importante ang magbasa kada adlaw for us to develop our reasoning skills in critical thinking. Second, we have learned to focus on the main ideas. It could be explicit or implicit, and supporting details mentioned in the argument. And the third one, examine the pros and cons of the argument or solution. Organize your thoughts, arrange ideas either in chronological order of by emphasis. And the last one, notes points of improvement. Now, learners, how to evaluate critical reading? Flash on your screen. No, ang evaluation guide for critical reading. So we have the elements of evaluation. First is the content. So when we say content, this is the substance of the text. Are the input or ideas present comprehensive, covering the breadth and the depth of the text? Is it comprehensible? As a whole, is it appealing to the readers? Next is objectivity. This is the stand of the author about the issue or article. Are the facts presented? Does it present both sides of the argument? Does the author possess ethical and moral consideration in his or her article? And the last one is significance. This is the intention, the entire meaning, and the value of the issue or article to the reader's life. Can the reader readily connect the issues of his or her life? Is it open for interaction? How is it valuable to the reader? So that's how you are being evaluated, learners. So this time, you are going to answer the activity found in your SLM. So you will be going to explain critical reading in a form of reasoning. Yes, so good luck, learners. More discussions after this short break. This is Astral Academy Cyber School.
we're back, learners, still here in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is Introduction to the Philosophy of the Human Person. And our learning competency for today's lesson is show situations that demonstrate freedom of choice and the consequences of their choices with the content freedom of the human person. So kani siya tong topic karon ma'am, ano continuation na ni siya sa tuang topic last week. Yes, Ma'am Joy, and last week we discussed about freedom. And freedom is categorized into three. We have physical freedom, psychological freedom, and moral freedom. So this morning, learners, we will give you situations that demonstrate of choice and the consequences of their choices. Yes, ma'am. And so flash on your screen right now is our first situation. So let us all read, no, learners? Jimmy was on vacation in a resort prior to graduating senior high school. He was relaxing on the poolside when he noticed two kids playing near the pool without their parents. He didn't mind them since he knows there is an on-standby lifeguard in the area. After a short while, Jimmy heard a splash. When he looked, he saw both kids struggling to grasp for air, desperately waving their hands in the air to call for help. He immediately got up and headed for the lifeguard tower, but to his dismay, no one was there. Jimmy knows he is not expert swimmer, but he decides to rescue the children himself. And Napud siya kakulangon. Sa Kaya nung ilahang ipasagdan ang mga bata. Yes. And for the second guide question, why was the lifeguard not there? Nga ang trabaho biya sa lifeguard is Yes. to secure the safety, di ba? Yes. Nganong wala man siya diyan. To wala siya sa iyahang puy-anan dapat nga Yes. dapat in case kung na emergency na siya diha dayon maka-rescue. And the third one, why did Jimmy save them? So freedom na ni Jimmy, no, iyahan ang katungod, no, nga Yes. mintabang siya sa duha ka bata para ma-save kay that time nanginahanglan jud og tabang ang duha ka bata. And the last one, did Jimmy have to save the two children whom he did not know at the expense of his own life? So mao na siya gitawag nato nga freedom is kanang Imuhang choice. Yes. So ani nga time, ani nga situation, gi-choice ni Jimmy nga to save atong duha ka bata bisan pag wa siya kaila atong mga bata. Yes. But na siya freedom to save those kids. Yes. And reflecting upon your actions will enable you to know learners yourself better as a person. Your actions also determine to uphold human dignity and freedom. Having freedom, however, also entails certain responsibilities. It is possible for a person to diminish or deny a freedom through the choices that he or she makes. So that's true, Ma'am Joy. So freedom requires a degree of control from the person who exercises it. So as human persons, we are free to choose whatever and whenever our wants and needs set us into and let us dictate the direction of which our life is heading. So an important indication of human freedom is the ability to make choices and perform actions. So our freedom to act sets us apart from other beings. Yes, Ma'am Anne, and always remember, learners, we are who we are because of the choices we make. Life is a long journey, and in this journey, we would likely face the same situations again and again. Every repeated choice that we make in the same scenario can develop into a habit. If this habit continues, it becomes one of your character traits. That's right, Ma'am Joy. So this time, learners, for your assessment on your self-learning materials, you will going to analyze the situation, give your recommendations on how the person involved can exercise freedom more responsibly. So write your answers on your SLM. Yes, so good luck, learners. Thank you for watching here. This has been Teacher Joy of Bungabong National High School. And I am Teacher Ann of Pangabuan Integrated School. Kami moingon kaninyo, pagkaton aron mo lambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye!
the Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Good morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy Facebook page. I am Teacher Rana Nalagbunan from Simasay National High School. And I am Teacher Percy Olivar from Santa Maria National High School. And we are your teacher facilitators today. A pleasant morning, Ma'am Ron. Good morning, Ma'am Per, and to our senior high school learners, good morning. Today is the second week of the fourth quarter for this school year. And we will have another fun and interesting topic to discuss in physical science. That's right, Ma'am Per, because our topic for today is about the concept of motion. So, at the end of this lesson, you learners will be able to compare and contrast the Aristotelian and Galilean conceptions of vertical motion, horizontal motion, and projectile motion, and explain how Galileo inferred that objects in vacuum fall with uniform acceleration and that force is not necessary to sustain horizontal motion, and also able to explain the subtle distinction between Newton's first law of motion, which is the law of inertia, and Galileo's assertion that force is not necessary to sustain horizontal motion. Yes, ma'am. And with that, stay tuned, learners. We will start our discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back. Live gihapon ta diri sa DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Cyber School. Yes, ma'am. Live gihapon ta to discuss our lesson about the concept of motion. So let us start our discussion, learners, by defining motion. We know that a lot of physics can be observed in our daily activities. Motion occurs all around us, and it refers to the change in position over time. An object that moves from one position to another within a period of time is considered to be in motion. Also, motion is easy to recognize but hard to describe, and it has solved the attention of scientists and philosophers since ancient times. That's right, Ma'am Per. This time, ma'am, let us take a look at the past to have a thorough understanding about the motion concepts of the present by comparing and contrasting the Aristotelian and Galilean conceptions of vertical motion, horizontal motion, and projectile motion. Yes, Ma'am Ron. Aristotle thought that heavy objects fall faster than light objects in proportion to their weight. Galileo, on the other hand, argued that the motion of falling bodies should be nearly dependent on its weight and should have constant acceleration through careful measurement of distances, time in an experiment. That's correct, Ma'am Per. So Aristotle and Galileo, ma'am, were actually the two of the most important historical figures that lead the foundation of motion concepts. Their views of motion may be opposite, but both help the progress of science. Let us now compare and contrast Aristotle and Galileo concepts of motion. So for Aristotelian concept in horizontal motion, force is required to maintain horizontal motion, while in Galileo, objects moving in a straight line at a constant speed requires no force to keep them moving. It will continue in motion due to inertia unless an external force acts on them. So for the vertical motion, Aristotle believed that free fall is a natural motion, occurring due to the tendency of nature to establish balance to bring disturbing elements to its natural resting place. Second, so heavier objects have more earthly elements than lighter ones, hence they should fall faster and will take shorter time to reach the ground. And warmer bodies have access to fiery elements, hence they ascend faster. But for Galileo, objects move downward because gravity disturbs their motion. The rate of fall or acceleration of an object is independent of its mass, and the motion of the falling objects is uniformly accelerated. Definitely right, Ma'am Ron. So for the projectile motion, ma'am, according to Aristotle, the motion of a projectile is parallel to the ground until it is the object's time to fall back into the ground. While for Galileo, Ma'am Ron, a projectile moves two-dimensional motion in a parabolic path. The horizontal motion components has zero acceleration or constant speed horizontally, and vertical acceleration is constant. That's right, ma'am. Now, let us define free fall and projectile, which are the terms being mentioned a while ago. So free fall is a body in vertical motion, where only gravity is acting on it. It could be an object thrown upward or positive initial velocity, or thrown downward, that is negative initial velocity, or drop or just zero initial velocity. So projectile, on the other hand, is a body or a particle in two-dimensional motion given an initial velocity and it moves along a curved path under the influence of a gravity alone. Yes, ma'am. In recent times, the motion of falling bodies have been studied with great precision when air resistance can be neglected. All bodies experience equal acceleration regardless of the size and the weight. This concept of acceleration, or G, is called the acceleration due to gravity. And the standard value of G at on the Earth's surface is approximately 9.8 meter per second squared.
So that's correct, Memper. And more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time around, learners, let us explain how Galileo inferred that objects in vacuum fall with uniform acceleration, and that force is not necessary to sustain horizontal motion. So Galileo's concept of motion heavily opposed that of Aristotle, and one of his famous experiments is the free fall experiment. To prove his point that objects with different weight fall at the same time, he took two objects on top of the Tower of Pisa and threw them off the top. When both objects hit the ground at the same time, he then concluded that regardless of its mass, objects will fall at the same rate. However, there are factors that affect these objects, which we refer to as resistance. So, unsa po ning resistance, ma'am and learners? So, resistance is defined as a force that opposes or slows motion. Okay, that's correct, Ma'am Ron. Air resistance affects all free-falling objects such as a feather has higher air resistance than rock, making it fall slower. However, if we remove air, which is the vacuum, both the rock and the feather will fall at the same rate because no air resistance will be present to slow the feather down. He knew that as falling objects go down, they increase their speed as they go down. So, this change in speed is what we call acceleration. That's right. And Galileo also asserted that a force is not needed to keep an object in motion. This was observed in his inclined plane experiments, wherein a ball would roll down from plane and up the other plane at exactly the same height. However, if the opposite plane is laid flat or 0-degree angle, the ball would continue to roll forever and would never stop given that friction is absent. Definitely right, ma'am. So with that experiment, Ma'am Ron, Galileo proved that regardless of the masses and air resistance, two objects dropped simultaneously will reach the ground at the same time. He also discovered that objects fall with uniform acceleration. Again, acceleration is the change in speed. So, unsa po di ay ning uniform or constant acceleration, ma'am? So, for Galileo, Mamper, constant acceleration means moving with increasing velocity, evenly proportionate to time. Right, Ma'am Ron. So, in one of his experiments, ma'am, on an inclined plane, Galileo was able to gather data. After every second, a ball rolling down in an inclined plane increases its speed by the same value. He then observed the following. First, acceleration of the rolling ball increases as the inclined plane becomes steeper. When an inclined plane was positioned vertically, the rolling ball has maximum acceleration. So to have a constant velocity, an object must have a constant speed in a constant direction. If an object maintains a constant or uniform change in its velocity in a given time interval along a straight line,
then it is said to have a constant or uniform acceleration. Correct, Mumper. So while Aristotle believed that forces are necessary to keep objects in motion, Galileo's believed otherwise. So opposite kid ilahang beliefs, no? So for Galileo, although a force is needed to start an object moving, Galileo believed that force is not necessary to sustain motion and did the experiment. Galileo rolled balls down in an inclined plane and observed and recorded the gain speed as the rolling continued. On downward sloping planes, the force of gravity increases and the ball was speed, while the upward slope, the force of gravity decreases. So the ball decreases the ball speed. If smoother planes were used, the ball rolled up the opposite plane closer to the initial height. The difference between the initial and final height was because of friction. He postulated that the ball would reach the same height if friction could be terminated or eliminated. With regards to the ball rolling on a surface level, it neither slows down nor speeds up. It maintains a constant speed. So Galileo reasoned that the ball would move forever if it is in horizontal motion. If friction were absent, hence it is moving, no friction needed to keep it moving except for the force needed to overcome friction. So, a moving object needs no force to keep it moving when friction is absent. Such a ball would remain in motion all by itself if it's inertia. So more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. We are back still here in Astral Academy Cyber School. So moving on, Ma'am Ron, let us explain now the subtle distinction between Newton's first law of motion, which is the law of inertia, and Galileo's assertion that force is not necessary to sustain horizontal motion by discussing what causes motion. So for many years, ma'am, the accepted opinion was Aristotle's concept that moving objects would stop because the natural state of objects was to be at rest. However, Galileo wants a ball in motion, no force is needed to keep it moving except for the force needed to overcome friction. So friction is an opposing external force that prevents its continued motion. A moving object needs no force to keep it moving when friction is absent. It will remain in motion all by itself. All objects then tend to receive changes in motion. This means, Ma'am Ron, they all have inertia. Inertia is a property of an object that resists changes in its motion. Right, ma'am. And Sir Isaac Newton made a great revolution in the growth of science, primarily in physics, in his laws of motion. He built his concepts in Galileo's concept of inertia. He established a new set of ideas with his 3 laws of motion. That includes the first law of motion, more
popularly known as the law of inertia. So, unsa pud ning law of inertia, Ma'am Per and learners? So law of inertia, ma'am, or learners, states that an object at rest remains at rest and an object in motion remains in motion in a straight line with a constant speed unless an external force acts on it. This means that there are things tend to keep on moving what they are already doing. So for example, ma'am, we have a bowling ball and a ping pong ball both rolling in the same direction with the same speed. The bowling ball will change direction slightly because it has higher inertia, while the ping pong ball can easily change direction or slow down because of the less inertia. Correct, ma'am. So the subtle difference between Galileo and Newton's viewpoint is that Newton stated that it is not the absence of force that brings object to rest, but rather the presence of force, which is friction. Forces can act on object in all directions, and friction of any forms can affect the object's motion. So going back to our example, a rolling bowling ball would slow down and eventually stop in a rough surface. So rough surface, it has high friction. Or become faster in a smooth surface. So it has lesser friction. Yes, ma'am. And so with our discussion today, I'm sure our learners are now able to compare and contrast the Aristotelian and Galilean concepts of vertical motion, horizontal motion, and projectile motion, and are able to explain how Galileo inferred that objects in vacuum fall with uniform acceleration and that force is not necessary to sustain horizontal motion. And lastly, are able to explain the subtle distinction between Newton's first law of motion, which is the law of inertia, and Galileo's assertion that force is not necessary to sustain horizontal motion. So learners, it's time for your activity. Please answer the activity given in your printed self-learning material. To the senior high school learners, please check the first attendance marker on the top of your screen. Okay. So senior high school stars, we hope that we were able to help you understand your lesson today. But if you have any questions or comments about the lesson, please write it down below. Learners, keep in mind nga lisod man ang panahon karon, padayon lang japon sa pagkaton. So, this has been this has been Rana Nalabunan from Simasay National High School and Teacher Percy Olivar from Santa Maria National High School. Thank you for watching. See you next week. Bye-bye.